so far ang kausaban lang makita nato diri ang kanang gihimong kampo sa CRBC oh. Diri sa in the naked eye we can have a glimpse of the big banner of CRBC, China Road Bridges Corporation. Pero diri sa cellphone, sa atong video footage, maglisod ta og basa na. Na may kampo dito. Gimuha na magkampo dito ang dakong kampo sa paghimo sa tulay. Pero wala paghapon ang mga heavy equipment. Most likely this project will use a barge, a bigger kind of barges that will construct the ang kasagaran gud karong paagi sa paghimo og tulay og mga cross-sea bridge mao man ang ginahimo nga mga copper dams. Himo na sila copper dams diha. So yupo nila pagawas ang tubig. Una pa na siya himuan diha og mga pundasyon sa ilalom. Kuan ba nila ba? They will contain the waters with long sheet piles and then work inside as though they are working on dry land. That is the concept, the engineering concept of having copper dams to build the massive pile foundations, the vertical foundations. Sama ra gyapon, pareha ra gyapon ang paghimo og mga viaducts, mga flyover. Pareho ra gyapon ay pile foundations. Ang nakalisod lang kay diri na tubig. So you have to use a specialized kind of engineering. Mas lisod siya himuon diri kung naa ka maghimo sa dagat kaysa naa ka sa dry land. Muna siya ang aging himuon diri. Unya, kung himuon na nimo og December, di dapat unta na natay nagmobilize na ang mga dagkong mga ekipo diri, wala pa man. Kung tinuod ang gisulti sa mga opisyales sa DPWH nga sugdan sa Disyembre, dapat last week of November pa or even November na anay mobilization diri nga atong matikdan. Mobilize na ang mga heavy equipment pero wala gyud oh. Ay siya pakiputan straight. Kini kung straight ni muna. Kita man nato dito tong nang naupaw diyang gamay. Kana siya oh. Ako itudlo ha. Kana oh. Muna siya ang landing sa tulay diya. Mga 2 hanggang 3 buwan mula nung mag-umpisa sila mag-clearing dito, ito pa lang din ang nagawang trabaho, yung graveling. Ito yung mismong area kung saan magtatayo sila dito ng mga haligi ng tulay. Yung mga inland posts o piers na tatawid doon sa Davao City. Ito yung mismong area ng saan dadaan yung tulay mula doon sa Davao City. Hanggang ngayon, ito pa lang din ang nagawa dito, yung graveling.
dito sa harap lang din ng bridge landing, dito tatrabahuin yung roundabout. Itong elevated hilly portion na ito. So marami pang gagawin dito. Tatanggalin pa itong mga puno dito. Tapad yun na siya sa Paradise Island Beach Resort. Katong tapad po sa landing, kato dito, itong mga lugar ato dito, muna ilang kampo diya nila pumutang ang ilang mga specialized equipment para sa paghimo sa tulay. Kato lang sa katong mga nangayo og update may tungod sa SIDC. Salamat og hantod sa sunod natong update. Kining bakanting yuta diri. Doon lang diri sa doon lang diri sa agianan sa tulay. Giingon nga sa mga lugar nga arkilahan kay mo ang equipment dito. Mo na diri atong makita ang mga parking ang mga private vehicles. Ora atong makita gihapon ron diri sa kini nga lugar ang gihapon ang Pakiputan Street kay murag wa pa may nagtikaw-tikaw diri. Daghang naghangyo nag-request sa atong YouTube video nga i-update nato diri. Maura gyud ni atong ma-update diri ang kadagatan sa Pakiputan Street. Sumala sa Department of Public Works and Highways, magsugod ang pagtrabaho sa tulay Disyembre. Bagay Disyembre, Disyembre, second week of December pamantaron. So napay 3rd o 4th. Pero dili siguro matuman ang giingon sa DPWH nga unahon na lang diri tungod kay kanang tapad sa landing sa tulay dito ang SIDC Samal Island Davao City Connector Bridge. Mao man ay gusto ipausab diha sa mga petitioner sa Paradise Island nga i-realign siya kay tungod sa ilahang baruganan nga mga igo ang mga corals diha. May coral gardens diha. Mao na karon ang gisgutan nila sa atong Korte Suprema ang temporary restraining order. So, mga igsoon, mga higala, mo lang sana among ikadalit ninyo nga update may tungod sa SIDC, Samal Island Connector Bridge. Diri man ginamoagi siya diri sa kining property po diri sa Damosa Land.